Ita ning ita kabalo mga uyab oy. Ibog na lang to sa uban. Nga naay mga uyab. Makapasa na all ano. Ala. Si Miloy man oh. Yaw-yaw ni bataan yan sa may problema ka ni. Ako ning duolon be. Lamay kay sila tan-awon. Sweet. Pag makagakos, perti pa yung huot da. Uy! Kurat mga Pabloy. Unsa man kang nagyaw-yaw man ka? Ay, Pabloy. Suya kay ko gahapon. Kaya nakita kong uyab. Grabe ka, sweet. Ah. Ano man day? Unsa man day naaana? Alangan. Naman sila uyab. Ako, wala. Ay sus ni mo Miloy. Walay namatay anang walay uyab oy. Sam tawag ka. Dili, Pabloy. Gusto niyo ko makauyab. Kay nabiyaan ako sa train. Sus. Tuo man ka. Nya unsa may plano nim karon? Sakto, Pabloy. Kay naa ka. Tibloy ako panguyab eh. Sa imuhang mga teknik ba? Matay no. O may problema na. Miloy. Nakaapan lang ani kay wala pa ko ka testing og uyab. Iskot mga Pabloy. Imposible gwa po kay uyab. Hapit na may ka na senior citizen. Eh. Iskot pa dang senior citizen ay. Inuang man ang imuha. Miloy. Inani na lang Miloy. Ato na lang ning maumahon. Ako'y diskarte para maka testing yung panguyab kay ako pud utro pud kung walay uyab. Inani na lang. Testingin na lang ko panguyab. Di ko eh. Ay buang ko nimo Miloy. Example ra ba kay bali imo harang huna-hunaon nga babae ko ba para yung babae nga imo akong panguyaban. Ay, sige Pabloy. Sakto. Pangyaban ta ka. Ah sige Miloy. Kining ano binadayon ko. Pabloy. Uy, unsa man Miloy? Kining uyab na ta. Ay matay po nimo Miloy. Ayaw ginana, ayaw ko diretso kay dili te kasugton ng ginana imong tirada. Nge. Kapilingon po di mo Pabloy. Sige, usabi ko panguyab. Ay, sige. Gigi. Sige, ilapos ba, ilapos. Ginamos ka Pabloy. Kabuang nimo Miloy. Dangon tani oy. Kay kung ako'y nababae, Miloy. Dili ti kasugton oy. Nanay mo tirada. Di po kumanguyab ni mo Pabloy oy. Ang babae ka. Unsa kay naong nimo? Murag guro kag pawikan nga naughan. Bahala ka daw oy. Ipag wala kay naong Pabloy. Mayra po day wala kuno babae day oy. Kadaghan og hayop Miloy. Kana pamag yung pawikan akong kalok-alay. Tabang raman ta ko nga makauyab siya. Sakit man noon kay mga istorya.